Ay, isa di ko sa natabangan sa PhilHealth ni Mayor Oka Moreno. Gikan ko sa kanang Western Colombo, Lapasan na hospital ko sa City Hospital kay kanang nanganak ko unya gi CS pagid ko gi cesarean. Ug pag-abot dito nabalaka gyud mi og ayo kay wala ko mag-expect nga inana kada ko among billing inana na tungod sa CS. Unya pag-abot sa pagkuana sa among billing wala jud ko mag-expect nga bisan piso, wala jud mi nabayaran tungod sa PhilHealth ug tungod kay Mayor Oka Moreno. Ako si Paulo Candungo, taga Barangay Gusa, usa sa naka-benepisyo sa mayong programa sa tungalang Mayor Oscar Moreno. Wala ko'y PhilHealth, dugay na kayo. Wala ko'y PhilHealth. Nahimo lang ko na automatic member sa PhilHealth pagkasakit na nako sa hernia. Unya pag-abot na dito na sa ospital, giproseso ng akong mga papel sa PhilHealth manang medyo na wala na kay ko na balaka kay na may mingon dito ay ka balaka kay membro na ka sa PhilHealth wagi kay mabayran ani. Kalau sa Ginoo na human ang operasyon na admitted ako sa City Hospital pero kalau sa Ginoo tungod sa programa sa tungalang Mayor sa Panglawas nakagawas ako nga wala gid diha bilang bisan kuliro ako nabayran human sa akong operasyon. Ako day si Lemar Uba, igsuon sa pasyente nga na CS hospital sa diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro nga natabangan sa programa sa PhilHealth. Kami nagpasalamat ug dako sa PhilHealth tungod kay kami nakagawa sa ka-hospital tungod sa PhilHealth. Ug dako kay migpasalamat kay Mayor Oscar Moreno kay iyaha kaning uswag nga programa alang sa mga kabos. Tanan nga nakauban ako nga naa sa kwarto mga napulo siguro mi kabuok nga na CS tanan halos kami tanan wala gyud mi nabayran bisan og piso. Ang PhilHealth para kanako dako gyud kay kini siya katabang tungod kay kun wala ang PhilHealth niadtong akong sakit akong nga mura kog mamatay sa kasakit magbayara gyud ako dadto sa operasyon. Nagpasalamat gyud ko nga niabot gyud na ang PhilHealth sa City Hospital ug unta magpadayo ng PhilHealth kay dako kayo nga nakatabang sa amoa. Busa dako kay ako pasalamat sa tungalang Mayor nga mapadayonon siya niini programa alang sa Panglawas kay alang namong mga kabus wala gid kami kapas nga labi na magpatambal labi ng operasyon ng higutan. Kun wala ang PhilHealth delikado gaming mga kabos nga di gid mi maka-avail sa mga operasyon tungod kay wala man kami bayad sa maong hospital or asa kami ma-admit. Walang-wala gyud mi atong nga time nga bisan piso walang-wala gyud pero dako jud kog pasalamat sa PhilHealth ug kay Mayor Oka Moreno nga tungod sa iya nakagawas mi sa City Hospital nga naulian akong anak ug wala gid mi bisan piso nga nabayran. Mayor Moreno, ngadto sa imong mga sakop, daghan ug daghan kay salamat gikan sa among pamilya. Ipadangat namo ang among pagpasalamat ako iyamot kanimo ug hinaot pa nga daghan pa unta nga makatabang, matabangan nimo sa imong pangatungdanan sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro.